Hi mga ka-Kingdom Citizen, moadto ta karon sa Suawan, mabisita sa lugar din gina farm sa atong mga kaigsuonan. So dito ko maghimo og kining ato ang video for ika 7 days nga ika 7 topics na to sa atong 100 days Kingdom lesson journey na to diha sa gingharian sa Ginoo sa pag tuon sa pulong sa Dios. So watch out guys, time lapse sa atong biyahe karon padulong sa Suawan.